Yo, yo, maluin pakiluin ka mo yo. Yo, matayo. Chadaw ni kag brief yo. Pwede ako ni pangiyon pud yo. Hello guys! Welcome to my channel again. Ayan, kung napadaan ka lang po sa channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-hit na rin po ang bell all para palagi po kayong updated sa mga bagong uploads ko. Matay lami ay utan akong panahon na eh. How many years lagi kung wala kakaon nag-utan ba? Ang problema lang pod, wala lang quiz. Wa ko'y tanong gyud bisag usa. Bisa man lang untag kamunggay wala gyud. Ako stun na ako'y amigo dito nga silingan. Na nasi kamunggayan adtol lang ko mangayo. Ayo! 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 Kinsa mis pangayo talaga. Naatay gibuhat diri. Sakit tingog. Ayo! Kinsa mi tawhana pa. Kakusog ba ni tingog ni tawhana. Oh! Sa may ato. Ay! Yo! Mangayo lagi unta ako kamunggay ni mo yo kung okay ra ba ni mo yo? Kay lamia lagi kaog utan lagi yo. Utan makakagraba dong. Grabe po kayo. Ay, bugal-bugal yo. Utanon akong gipangayon mo dili man graba akong gipangita. Usa po yung pangiyuan mo na ako nga kamunggay diri nga. Oh! Tag-awa ra na kamunggay na ko diyon nga upaw na maganda sa tuos ka init. Manghatag! Ganap istorya ni mo eh. Usa lang ko katag ni mo lagi. Ako mga kamunggay na nga upaw na diha. Hala sige. Ututa na diha. Naarap na istoryahan eh. Muhatag mo din. Daghan bagigig istorya. Muhatag raman din. Daghan bagigig istorya. Naunsa. Lamay na kayo kaugutan. Unsa. Unsa. Lamay na kayo kaugutan. Di ko niyo mapugan. Oy, naunsa naman tanong. Muhatag daw mo sa inyo. Unsa inaan ninyo eh. Oh, di ba? Karon, nanay ko yung mautang yun. Yo, daghan kay salamat sa gihatag mo kamugang yo. Nakautang lagi ko yo. Wala mo di tubig sa mga adi ay. Yo! Matayo na ko ang problema na ko yo. Wa may tubig sa mga adi yo. Basin, pwede ta kapangayo di mo diha yo. Ah! Ultimo tubig. Wa mo tubig sa inyo? Yo! Pahangyoan lang ko yo. Kaya ba may kumuhatag yo? Ibabi ko nga na kay malumuong kasing-kasing diha yo. Sulan ka. Tubig, ulit tubig. Kacot ano nga? Ah! Kano mo? Grabe po kayo oy. Us kagalon ra kong gipangayo. Tigaan ko mo us ka balde. Maglisod ako og aswat ana. Hatagal kag tubig. Pumulikramo ka. Nahala sige, ako lang nang dawaton. Para napo ko ikaligo po niya. Grabe po inita ro panahon na oy. Basin nakay tubig mineral yo. Tagay kog tubig mineral yo kay. Okay may to sa mua. Tubig mineral? Di magi tubig mineral among inom dire. Unsa man? Mudawat ka ng gatan akong tubig nimo? Umuli ka sa inyo nga walay dala. At yo. Ako na lang ning dawaton yo. Salamat kayo, salamat kayo. Ano ba? Salamat kayo. Sige. Salamat kayo yo. Paita ni pobre kita ay. Wa mo di asin diri sa mua di ay. Balik ko be. Wala ko balik ka dito. Basin na to si asin dito sila. Baka ni siya masuko no. Mangay kog asin. Ako lang testingan yun. Kay pait kayo unsa man kun ako pagtimpla akong utan kung wala asin. Di way lasa. Yo, matay dako ang problema na ko. Wa man asin sa mua yo. Matay dito magtimplahan akong utan yo. Ita ni mo dong. Na ako di trabaho di. Unsa din ang inyo adi ay? Wag mo asin. Wag kay kapait og asin. Oh, pero oh. Pagpina ko nagbitsin, pasin mo balik niya ka. Mao na gibot nga na ako bitsin ani sulod. Oh, kompleto na na. Yo, dagan kay salamat ani yo ha. Timinga gid ako mo yon nga nasilingan ti kayo. Kay unsay pangiyoon ako yo naa dayon. Ya, ipakapina pag mo bitsin. Dagan salamat yo ha. Sa yo basin na pagkaldiro di wala ba ko ikaldiro sa mua. Dito ko makuha akong utan. Basin na pagkadayo, pangatag yo. Nanganad naman ka. Ultimo kaldero, imo sad pangayoon. Pusara man ang imuha. Di naman ni maayo imuha. Yo. Ay lagog kasuko yo.
Nagpakiluoy ko mo yo, saan tawag yo nga pobre kami sa mga yo, maluoy taon ka na ko yo. Maluoy taon kayo, pausa taon ko kaldiro yo, wag itaw may kaldiro sa mga taon yo. Saan pag yo? Yo, maluoy pakiluoy taon ko mo yo. Yo, matayo, chadaw ni kag brief yo. Pwede ako ni pangiyon pud yo. Diro imo tuyo, dili ang brief. Yo, maluoy taon ka na ko yo. Oh, hala sige. Paabot dira. Mangita ka diro. Bruh. Kasalingan ta diri. Tinga sula. Ay, sige yo yo. Wala mangita sa ko diri. Ay. Tara. Sulbad ni kini ang problema. Paspasin na yo, kadugay pa nimo yoy. Oh, dara. Para sulbad na imong problema. Do dara, kaldiro. Mao na. Unsa man ni kaldiro hayo, nga di man ni lutuan yo. Fiber man yo. Kaldiro na. Mao na gamita para daghan ka malungag para di na kasi balik dire. Yo, salamat kini yo. Oh, wala. Kadako pa niyang gihatag nga kaldiro eh. Di ba kani masunog ka ng lutuan no? Sus, ang nakalimtan ako ang bugas. Be, balik ko be, kamangay ko bugas. Yo! Yo! Wa nga yo, nako'y nakalimtan yo! Yan. Saan ko gibalikan na niya? Nako'y nakalimtan yo! O saan na po di mong balikan? Yo, matay yo, wa man ay bugas sa mua yo, pwede ko mangay bugas mo yo. Ah, di na ni maayo imo ha? Unsa man yo, ano man yo? Yo, ano nagkuha man ko na yo! Di na ni maayo imo ha? Ha? Halos pa ka na mo pahayon ko ha? Shout out! Ayan, shout out kay Panerio GD. Shout out kay Jean Masipag. Shout out kay Mr. Mir TV. Shout out kay AGA Vlogger. Shout out kay Rijabel Channel. Shout out kay Sophia Fit Mami. Shout out kay Ma'am Sandilot. Ayan, yung sponsor ko noon, si Ma'am Sandilot. Shout out kay Inday Gamay. Yayo Ricky Vlog. Girlin TV. At saka sa lahat ng mga supporters ko. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. At isubscribe nyo po ang channel ko. And i-hit nyo rin po ang bell all para palagi po yung updated sa mga bagong uploads namin. GC Falcon Vlogger. Shout out kay all family ko.